Ikuan niya, ilihok. Nainga na isang kamot, guys. Hi guys, mayong buntag. May tubig gidari. Way hilamos na gining dagwaya. Bala ning dagway, way hilamos. Way hilamos. Karon ganang naiwa na lagi may kasugnod. Ang among gas. Nahurot na may nagkakahoy dari ilid. Naang gipamugha ni Kuya Pastor. At dinalawang pod ni kanang kuan. Mahurot parang mahinlo po na diyang dapita kay zarang laging gubutan. Bisa gingana lang na siya guys no. Kanang bitaw yung bigas kamot guys di dyan siya malihok guys na nagpugi lang dyan siya na nangita dyan paagi kay aron lagi jawat na laman madyo na laman pod na ikuya ipakita mo kamot ya o ikuan niya ilihok na ingana na isang kamot guys marlies na isang kamot bisan og natin kapansanan dito sa lawas guys ug magpugi laman makita nga jud basta kay ingana na di usara ka kamot isang gigamit kay ang isa kay magud ni liho kanang basta kay na paralyze si Ja. Diyan nagam ijang kahoy dali ara lagi si Sir ko magputot-putot. Daghan na ba siya na isa ko nga nabugha. Ay ginabas diyan daghan-daghan na. Nas kuya, maawa ko na sa mo share. Kinsa ba nang kuya? Ba pa na? Kuya, ikaw! Ikaw nga kuya, ikaw hindi ka istorya. Muna isang dagway, way lipstick, way kilay, way lamo. No. Lagi. Kita ni mo magkuntuan ada nang ubuan mo. Si kuya sumangil mo na ija laman jud kung gipalanayan guys. Palanayan gigawasan na nagsingot ba na madyo agtapi pauli mo na sa singot buko na to na ng sudlan. Hi. Kanang hi Sir Adrian. Dia imo huyuan si Kuya Pastor dada. Silingan ra midaris kuan Alicia. Ja nagkaila ra magupod mi ni Jadanis kanang naisad please sub my channel. Yan na ba ja. Na. Silingan ra midari Sir Adrian Kuya Pastor. Dong. Dong ko na dong gitawag ka da Sir Adrian. Kumusta ko na ikaw? Dong Antipolo, Cavite. Asa na dyan na Bilongman, Mindanao? Bisaya, Tagalog na diha? Luzon. Luzon. Ada lagi wala dyan ko'y kalibutan guys. Anong mga lugar?